Tanjo nag-kilo guys na ko. Kilo guys. Ako ulit. Tanjo manok nga brown na. Mau jelas kan gabi mari apa Unsa man? mau jelas manok. Ha? Nanare ko laga po. Wako kay mao eh. Jelas kan. Murag na kadungog ka dali. Istorya nila sa yang amahan ang sa tiyan. Champion o ba? Wa, Nakabuno ako sa ba? murag wa sa Nang nakadaog ko na Ismail. wala ko pa. Ingon na. Eh, maghilo ka sito. Kasi maghilo ka. Pero sila baraw. Ang lagino kayo. Dapat dito mga kayo. Matapos ito. Ang raga niya. Parang ulit tayo.
dagat.